Almonte nag-appeal sa Diving Equipment and Marketing Association Show 2024 sa Las Vegas. Aniya ang kumplitong detalye. Tungod sa dakong kagustuhan nga mapalig-on ug mapalambo ang turismo sa probinsya, nag-appeal si 1st District Congressman Jason P. Almonte sa Tourism Promotion Board sa Diving Equipment and Marketing Association Show 2024 nga gipahigayon sa Las Vegas Convention Center sa Las Vegas, Nevada niadtong Nobyembre 19, 2024. Sumala pa ni Congressman Almonte nga pinaagi sa iyang pagtambong sa nahisgutang activity, mahatagan og oportunidad nga mas mapalambo pa ang turismo sa water sports, diving, aquamarine preservation ug environmental sustainability awareness dinhi sa atong nasod ug syempre dili maulahi ang atong probinsya ilabi na nga ang Misamis Occidental adunay kapasidad ang mga kadagatan nga angayan ikapasigarbo. Ang pagtambong sa kalihukan naghatag og oportunidad kang Congressman Almonte nga makapadayag sa mga potential sa Misamis Occidental isip usa ka destinasyon sa diving ug water sports. Mahimo kini nga makatabang sa pagdani og dugang mga turista ug sa pagpalambo sa ekonomiya sa probinsya. Ang probinsya naglaom nga ang pag-apil sa maong kalihukan magdala og dugang nga mga oportunidad ug pagpamuhunan ug pag-uswag sa turismo sa probinsya. Makatabang sa paghatag og dugang oportunidad sa trabaho aron mapalambo usab ang kinabuhi sa Misamis North.